Laing hugna sa Masterclass series hatod sa GMA Regional TV malampusong Gipahigayon sa Cagayan de Oro City. Gipahigayon na ang Kapuso nato ang multi-awarded comedian ug content creator nga si Michael V. Bitoy ang nihatag og inspirasyon sa mga partisipante. Siniko Sereno sa report. Life lessons ang nahimong sentro sa diskusyon sa GMA Regional TV Masterclass series uban ang content creator ug multi-awarded comedian nga si Michael V nga gipahigayon ni atong Biyernes. Mukabat sa tulo ka gatos ka mga estudyante gikan sa nagkalain-laing eskwelahan sa Cagayan de Oro ang mitambong. Nanguna mismo sa kalihukan si GMA Regional TV Vice President and Head Oliver Victor Amoroso. We feel so thrilled to be doing this for you for the very first time with a true master of the entertainment craft. Mahinungdanon ang diskusyon ni Michael V nga mas naila nga si Bitoy sa mga estudyante uban ang co-anchor sa One Mindanao nga si Sarah Hilomen Velasco. Anong pwede mong i-advise sa mga natatawag na sa mga words or pangalan na ayaw nila? And how do they survive I that? think you have to know your worth. Yun lang ang importante. Kasi no amount of bullying can take that away from you. Kung alam mo yung worth mo. Gawa sa iyang pagkakomedyante, mas nailhan pa sa mga estudyante si Bitoy isip artist. Ingon man ang iyang pagkapositibo sa kinabuhi ug isip amahan ug haligi sa iyang pamilya. Kauban ni Bitoy ang iyang asawa nga si Carol Bunagan nga mausay executive producer sa iyang umaabot nga salida nga Family History. Sa wala pa mahuman ang diskusyon, mipahigayon og question and answer portion si Michael V tali sa mga estudyante. How do we help both generations bridge the gap while fostering a healthy and happy relationship and without raising our voices? There are different ways of raising voices nowadays. Hindi na yung literal na sumisigaw ka lang o magagalit ka lang. It's a form of rebellion. Diba, na tinatawag. I think harmony can be achieved starting dapat sa bahay. The way he presented everything, he was so well-mannered, well-spoken, and you can really tell na he was very genuine. Relatable siya, from us millennials, relatable siya sa mga experiences niya dati. Sa paghuman sa Masterclass series, dayag sa panagway sa mga tinunan ang kamaya, dala ang impormasyon gikan kang Michael V. Nico Sereno, Balitang Bisdak.